Hallelujah. Praise the Lord. Maayong buntag din sa atong nahimutangan, mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minal natong mga tigpaminawan. Kani mga bago pa lamang na matining atong tulunganon. Niya nausap kita sa atong naandan nga Facebook Live sa ato ang tulunganon ang kamatuoran sa Biblia. Kumusta ka mong tanan? O pasalamatan namo ang Dios nga giyatagan na usab kita kay gayunan adlaw nga Lunes karon no. Apan sa di pa ako matusunahan ako sa gihatag sa akong kapartner ang panahon. Aron sa pagbati sa ato mga minahal ng mga tigpaminawan. Praise God. Hallelujah. So yung panahon, partner. Praise the Lord. Sa ngalan sa itong Ginoong Jesucristo, maayong buntag Sugbo, maayong buntag Luzon, Visayas, Mindanao, maayong buntag sa tibuok kalibutan, o maayong buntag sa itong mga kaigsunan, mga higala, mga minahal na itong katawan sa Diyos. Mga suki na itong tigpaminawan, bisan asa kamo karong napita, ang atong Ginoong Jesucristo, magapanalangin kami. Amen. Praise Mga God. kaigsunan, mga kaigalaan, ani ano sa kita nining atong tulunganon, ang kamatuoran sa Biblia. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo ngayon. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, magsaon na sa tanining atong pinasahi nga pagkaon, no? Pagkaon kini nga dili madunuton. Pagkaon kini nga diin ato kining kapahimuslan sa atong pagkinawi samtang yatagan pataniya o kinabuhi o gininhawa. Amen. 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 So salamat sa Dios nga ato na sang padayonon unsay nasugdan nato nga inyong tabulaton ang Ginoo magapaluyon ni ining tanan busa nini among bation ang among atong mga kaigsuonan sa nagkalain-lain dapit sa kalibutan di makaabot ang atong tingog. Hallelujah. Nabisan asa kamong dapita karon ang Dios magauban gayud kanatong tanan. Praise the Lord. Di na nimo bation ang imong mga gusto bation. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Akong bation ng atong mga kaigsunan, mga kigalaan, mga minahal na itong katawan sa Diyos nga nagsunod gayud nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato kabayran ug salapi. Kaluwasan nga magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, mga kigalaan, sa ngalan sa atong buhi gamhanan nga Dios nga maong atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos na alagad Roger Kanati, uban sa akong kapitas Biti Kanati, malipayong manikauban sa kaninyo sulod sa usa ka takna. Gikan sa atong naimutangan sa San Bernardino, California, adlaw nga Lunes, alas 11 sa kabuntagon. Ug salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga niagin nagpahigayon na sa pitan ining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinining maong kamatuoran atong hikaplagan ang atong kaluwasan. Amen. Praise the Lord. O, shout out na natay mga ato i-shout out ang atong mga minahal nga mga tigpaminawan. Ang atong unang tigpaminawan si Banloy. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo dong murag ka nang murag gyud ka dong nagsingan anang po nga nag-andam gyud sa imong kagalingon aron sa pagpaminaw nining atong buluhaton nga kamatuoran sa Biblia. Dagan kayong salamat sa imong pagpaminaw dong o mayong buntag kaninyong tanan ingon man sa imong mga larga na siguro pa ingon sa Pilipinas no o mayong buntag kanjada o sa imong mga kaanakan Lord. Salamat kayo dong sa imong pagpaminaw, sa imong pahibang na niyan maong atong kamatuoran sa Biblia. Hallelujah. Praise the Lord. So, uban sa aside kita nga namang yung nagsunod ka nato bisag dili pa sila mo comment no. Apan sa dili pa kita mo adto sa unahan, andam na mausab ang atong basahon no.
Padayon na sab kita, din kita magakaton ni ining pinasahi nga pagkaon. Pagkaon kini nga dili madunoton nga makaayo sa atong lawas kalag espiritu. Ug sa tanan nga naa dili man sila mo comment, dili man sila mag ingnon ta mo like, apan ang Dios magapaluyo nining tanan ug ang Dios magauban gayud kanatong tanan samtang yatagan patan niya og katungod nga diin kita makapamati nining atong maayong balita. Kay bulahan gayud kita nga naa kita kaniya. Amen. Praise God. Sula busa ang among mga pangumusta nga kamong tanan anaa sa maayong kamot ug nagapadayon sa pagkamauswagon. Dili lamang sa kauswagan sa inyong pagkinabuhi, kauswagan sa tanang aspeto sa inyong kinabuhi. Tungod ang Dios nga nasayod kanatong tanan, siya may nakaila kanato sa hingpit. Siya usay magapamatuod sa atong kinabuhi nga siya mo ang atong matong dalampanan, ang buhi nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen. So nga itong mga pag-ampo atong dadon sila sa mga pag-ampo nga diin among gituan nga di gyud mo labay kawang ang inyong pagsunod nining atong tulunganon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Praise God. Ampo kita na kita moadto sa unahan. Hallelujah. Ama namong nga nakasalangit, salamat o Dios sa imong panahon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa kinabuhi nga imong sab kaming ipadangat ining adlaw. Salamat nga gitugutan nimo Ginoo matag-usa kanamo una o Dios sa pagpadayon Ginoo sa pagpatalinghog sa imong pulong Ginoo samtang kami nga imong mga pinili o Dios nga imo kaming dinihugan Ginoo ang tanan o Ginoo bisan pa katong namati kanamo karon o Dios hawanan nimong among mga dalan nga makapasupot kami nining maong imong kabubuton o Dios nga magsangyaw sa maayong balita sa nagkalain-lain dapit sa tibuok kalibutan nga malinawon o Dios o makabaton kami Ginoo kalinaw uban sa tanan nga namati kanamo. Salamat o Dios nga walay mga distraction Ginoo nga makababag kanamo Dios sa pagpadayon Ginoo sa mga pagpasupot sa imong mga pulong nga imong gimbutan nga imong gihatag og ingnon ta kasuguan Ginoo ang tanan o Dios nga imong gipili imo gay Ginoong palakton manlakaw aron magsangyaw sa maayong balita o mamunga kini og bunga nga molungtad sumala sa imong mga pulong masama nagapadayon kami o Dios sa paghimo nini pinaagi sa pagsalig kanimo sa pagtuo nga naa ka sa among taliwala. Salamat o Dios sa imong pagbantay kanamong tanan ug pag-amuma kanamong tanan ug paghatod kanamo sa kalampusan sa tanan namong pagabuhaton nining orasa sa ngalan ni Jesucristo amahan kini among gipangayo gipasalamatan ug ang kaalam kay balog panabuot nga langit nun mana kanamo Dios aron ang panghisabtan ug among paghinuo kining mahimo Ginoo pinagi sa gawom sa imong espiritu nga niya kanamo karon ug hangtod sa kanturan magpadayag sa imong gamhanang mga buhat sa tagsa-tagsa namong kinabuhi. Ilabi na o Dios ang tanan nga may igdulungog. Dalaygon ka o Dios nga pamuhat sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesucristo kini among ipangayo gipasalamatan dungog gimaya ug kadaugan pasalamat. Kanimo lamang Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. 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 Shout out nga to sa imong mama Abit dong. Ug salamat sa Ginoo nga karon day adlaw siya mularga ug ang amon lang panginauton nga ang atong Ginoong Jesucristo magauban kaniya ug mag-supply sa mga plano nga iyang pagkasakyan ug gihatod siya ngadto sa iyang padulungan sipan saon. Praise God. Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo no. Galang sa tanan magabiyahe uban kanila ang inyong pagbiyahe sa maayong kamot gayon ang atong pagalauman. Salamat sado. Shout out sa tuang. Shout out sa akong anak na si Wayne sa Longview, Texas. Mayong buntag nimo diya anak. Salamat sa imong pag-uban kanamo karong orasa karong adlaw nga nakapaminaw ka. Libaw magkumpin mingyud ka magsunod ning ato ang kamatuoran sa Biblia. Panalanginan mo Diyos Ginoo ingon man ang imong mga anak si John ug si Angelique ingon man si imong bana nga si Wayne. Amen. Praise God.
Okay, so kanilang tanan na mga kabataan na mga minahal sa kinabuhi na mga pagbating kamong tanan ana sa maayong kamo tumayong kahimtang naway usa kanato nga biyaan sa Ginoo kundi kanatong tanan ubanan kita adlaw gabi ing tanan. Amen. Praise God. Praise the Lord. So adto na kita sa atong topic nining kabuntagon no. Sa murag inot atong wibes sorry kay wa mi makapasupot tungod sa kakulian. Hinuon ining adlaw atong pasalamatan ang Ginoo nga dili unta mo labay kawang ang tanan atong pagabuhaton. Amen. Nalaygo ng Diyos sa katapusan. Atong basahon madto kita sa libro sa ingnon ta kapitulo 10 sa libro sa Lucas no. Amen. Atong tanawon unsa ang kahimtang ni Marta o ni Maria no. Nagaingon siya diya sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 atong basahon. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, naiabot siya sa usa ka balangay diin may usa ka babae kangingan Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsoon siyang babae nga ginganlag Maria na naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Bersikulo 40. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila. Busa miduol siya miingon, Ginoo, dili ka pa di ay manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang bulaton sa balay. Sulti siya nga motabang kanako. Apan bersikulo 41 apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta. Naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang nga usar man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Amen. Praise God. Mao kini ang kini ang pulong sa Dios gikan sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 ngadto sa 42. Sa to pa usara kuno kabutang kung atong tugutan sa pagtuki nining yang pulong atong gibasa nagaingon sa dinhi sa 42 bersikulo 42 nga nagaingon nga usara man unta ang gikinahanglan. Amen. Sa diyan ni suri si Jesus nakita siya ni Marta no ug diyan niya na ipaabot ni Marta ngadto sa iyang balay si Jesus ug diya si Maria nga iyang kauban sa iyang panimalay nagatiman kang Jesus sa iyang pag-abot sa iyang panimalay. Ato makita diri sa bersikulo 39 nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Kinsa ni si Maria. Si Maria nga mo'y imbis si Marta nga nangimbitar kang Jesus, wa noon siya mo'y nagkapuliki pag-atiman ni Jesus. Kay nagtuo manggod si Marta na sa iyang gibuhat sa ingon, igo na katong iyang pagpasulod o pagpaabot o pagdawat kang Jesus ingon nga iyang ingon tag bisita no. O diha sa iyang pag-ingon ta pagsulod sa panimalay ni Marta, ang iabi-abi kang Jesus si Maria. Si Maria nga di naminaw sa iyang tiilan, nga nag-istorya kaniya. Upan si Marta ni balik sa iyang mga buluhaton. Ingnon tawa ta kay balo ang iyang pagbalik sa iyang ingnon ta sa iyang trabaho at kay baon sa iyang gibuhat no. Undi ang atong makita diri si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila sa ato pa. Giandaman sila wa ta kay baon sa giandam tinapay baron unsa no wala man gisulti diri no. So kining maong gisulti niya diri sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 ngadto sa 42. Nadiin kung tagsa-tagsaon na to kini pagtuki si Marta pagdawat niya kay Jesus sa iyang panimalay nagkapuliki siyang pangandam sa pagkaon. Amen. No? Yandaman niyang pagkaon si Jesus, yandaman niya sama sa kita di ba kung naatay bisita
Usay lain ang nagatiman, lain sad ang nagatiman sad sa atong ipakaon kay naandan bay ni nato nga to ang pagka unsay tawag ani pagkamatinagdanon no. Abi-abi. Pag-abi-abi naagi nato atong mga hospitable gyud ta nga mga tao hospitality. Amen. Manay gitawag hospitality, matinagdanon gid kita, di gito pwede nga dili nato tagdon atong bisita. No? Dili pwede nga ato lang pabungul-bungulan kung naay tao mo anha sa ato, di ba? Ato gid silang ginasilbihan. Kung niini Amen. sa iyang pagsilbi, nawali na hinuon siya, no? Nawali na hinuon siya. Ang iyang gisilbihan nga ang iyang giimbitar dili na hinuon siya mo nagsilbi. Kundi si Maria na hinuon nga wala mo imbitar kaniya. O gani, wag gid siya nilakaw, no? Giabi-abi niya si Jesus ni Maria. Si Marta nga nag-imbitar, nagkapuliki siya og trabaho kay mao man gini ato ang ingnon ta tradisyon. Nagnay mo ato sa ato dayong abi-abihon, no? Usay bisan wala ta mangita kita og atong ikadalit sa atong bisita. Amen. So mao kining nahitabo kaniya apan sa iyang pagkapuliki sa iyang pagpangandam. Dito po siya nagbagutbot, no? Nagbagutbot siya nga isumbong niya ngadto sa Ginoo nga Ginoo. Dili ka malaman ng baling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsoon sa tanang buluhaton sa balay. No? Sulti siya nga motabang kanako. Nana, si Jesus tugod kay siya nga mamaygi pangandaman ni Marta. Wala po unta di ay siya magpaandam kung pananglit karon nag-andam ka sa pagkaon o niya magbagutbot ka malipay di ay ito katong imong giandaman. Di yun no. Pero si Jesus mingon siya pagsumbong ni Marta kanto kang Jesus. Itubag siya ingon nga, Marta, Marta, naguol ka, naman niya naguol o nahingawa ka sa daghang mga butang. So, dili kay, wala siya ningon nga, sige tabangi sa dito si Marta, wala niya sultiya na si Maria. Kundi importante pag yun, Jesus, nga siya miduaw sa panimalay ni Marta, dili aron pagpaatiman, no? Kundi nga siya paminahon. No? Paminahon. Mao na nga kung sa bahin ni Jesus gitudluan si Marta nga walay necessary, walay gikinahanglan nga daghan atong iyang atimanon kundi matud pa niya si Maria. Usa ra gyud ang gipili ni Maria, ang iyang pinakamaayo nga gibuhat mao ang pagpamati kang Hesus. Ang iyang pag-abi-abi kang Hesus, no. Wala lang siya kay ingon ta, wala siya nakiglingkod uban ni Hesus si Maria kundi naminaw pagid siya. So mao di ang atong kinabuhi mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang na matining atong tulunganon ang kamatuoran sa Biblia. Usara sad kabutang ang gikinahanglan nato niining kinabuhia. Mahimong daghan kaayo tag buluhaton. Apan ato gid tagaan og pagtagad ang Ginoo nga diin siya gayud ang nagatag kanato sa tanan nga diin sama ni Marta. Nga dili siya buot magkaguol si Marta, di siya buot magkapuliki, no? Usay ang atong kinabuhi nagkapuliki kita, nagkalisod-lisod kita. Apan liyon ni anang tanan kung naa kitay ingnon tatagaan sa atong serbisyo o bindo na tay gikahimutan nga tao nga moana sa atong panimalay o binsa unsa mang mga ingnon ta mga kaygayunan nga naa kita sa pag-abi-abi sa atong isig ka tao liyon ni ana aduna kitay pagbagutbot, no? Tungod kay usahay makagasto kita usay ana kita sa mga ingnon ta di nato kalikayan nga diin inay kita
inay kita nga natay pahuway usay una tay bisita wala na nun tay pahuway, no, di ba? So ingon ni ana apan si Jesus wala siya magkinahanglan sa serbisyo ni Marta. Ang gusto ni Jesus nga ang iyang pagduaw na siya may paminawon, siya may abi-abihon, dili ka ng abi-abihon nato sa mga butang nga diin inikaw man ni ana pagbagutbot kita sama sa gibuhat ni Marta. Nini atong makita sa atong inunta kinabuhi nga nining kinabuhi wala gitay lain nga ato ang inunta maayo nga buhaton sa diha nga naa kita sa atong pagkinabuhi ining kinabuhi. Ang ato ra gyang mayong buhaton, ang ato ra gyang pag-alagad kaniya sa tinud-anay gayod, no. Kung mingon siya dinhi ang labing maayo, gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha ni inigikan kaniya. Amen. Nato pa, importante gid ay ang pag-alagad kang Hesus, no? Importante nga siyang atong alagaron. Kaysa atong pag-alagad kaniya, makabaton kita sa kalinaw sa atong pag-una-una. Samtang si Marta nga nagkapuliki, wala siya makabaton sa kalinaw. Hinunua, yakusar niya si Maria ngadto kang Hesus. Nga matud pa niya Ginoo. Wala, dili ba lang diay niyo siya subuon. No, nga motabang niya kaysa nagkapuliki naman. No? Sa ito pag ikinahanglan bago di ay nato magsilbi kita og tao anaa kita sa atong pagbagulbul usab, no? Ang tao kung tinuod gayud siya nga naa kang Kristo, dili gayud siya magbagutbot kung unsa man ang naa sa iyang mga kamot tungod kay ang pagtrabaho kitang tanan sulugoon kita sa atong tiyan. O dili kita makahimo nga wala kita dili kita mosalig sa Ginoo. Basa kita sa libro sa Salmo Kapitulo 27, versikulo 4. Nagayon siya diya, usa lamang kabutang ang gipangayo ko sa Ginoo, nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi, aron pagsudong sa iyang kaayo o sa pagpakisayod may tungod sa iyang kabubuton, sulod diha sa iyang templo. Kining maong butang nga gipangayo sa Salmo ni David, nga usarang gid kabutang ang iyang gipangayo sa Ginoo nga makapuyo siya sa iyang balay. Daw sama ni Maria, na si Maria nagpaantaw gid siya kang Hesus diya siyang tiilan ug namati siya. Wa ta kay baon sa istorya ni Hesus ngadto kaniya. Wa ta kay baloon sa ilang ipanagsultihan. Wala ta kay baloon sa ilahang ingnon ta gipamati o sa bay iyang tuyo, no? Apan ang tinuod natong maaninaw diri sa atong ma-picture diri sa maong basahon nga atong gibasa, kung siya namati, mayroong namati siya sa gipamulong ni Hesus nga gikan sa iyang amahan, diba? Amen. So mao kini sab si David, ang iyang usa ka butang nga gipangayo sa Ginoo nga siya makapuyo ragyud sa iyang balay sa tibuok niyang kinabuhi. So saan na ito pagpuyo? Sa balay sa atong Ginoo sa tibuok na itong kinabuhi. Kung ang atong kinabuhi nagkapuliki, nining kalibutan na. Kung nagkapuliki kita sa mga butang mga kalibutanon. Kung nagkapuliki kita sa atong mga pangandoy nga kalibutanon, kani apam ang atong katarungan, may naapamanta sa unod, naapatas itong panginahanglan. Tinood ka na, apan ang Diyos nag-iingon nga hatagan nato siya o panahon. Usa lang ka adlaw ang iyong ipangayo kanatong adlaw nga ipapahulay. Ang adlaw nga ipapahulay, gihimo kana para sa tao. Dili aron nga ay ta magsige na lang ta og pahulo ka ng trabaho, no? Kundi aron aduna kitay relasyon o pagpakigsandurot ngadto kaniya. Aduna kitay relasyon, duha ka butang ang atong hunahunaon. Sama ni Hesus nga miduaw siya sa iyang pamilya. Miduaw siya ni Maria. Ug diya namati kaniya si Maria. Sa ato sang kinabuhi, nagkinahanglan kita kaniya ug ang atong pamilya. Amen. Sa ikaduha natong ang atong ingon ta ikaduha ang atong pamilya.
kinanglan nato sa adlaw nga ipapahulay natay panahon sa atong panimalay, no? Dili kay sa tanang panahon wala na lang gyud tay panahon para sa Ginoo o sa atong panimalay. Kanang duha ka butang, paghigugma sa Dios o paghigugma sa imong silingan. Kinsa man ang atong mga silingan, no? Nga atong isip ka tao, no? Kinsa man na sila. Mahimo nga atong pamilya isip ka tao ba na nato sila, dili ba? Ano sa wala na tay panahon sa atong pamilya, wala pa tay panahon sa Ginoo, wala pa tay panahon sa pamilya. Tungod kay ang atong gituman, ang ato na lang yung gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi, no? Dili gid kita matigayon nining kinabuhi mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato nga tigpaminawan kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Kung ang atong kinabuhi dili magbase sa iyang inunta kagustuhan, mahimong kanunay kitang mapakyas. Bisag unsaon pa natong paningkamot, makita ngayon ang resulta. Lahi yun kaayo kung naa kita'y panahon sa Ginoo o naa kita'y panahon sa atong inong tatrabaho. Kaya ang trabaho, dili, wala man na pangayo agad sa Ginoo nga ang tibok ni mong kinabuhi para iya na lang yun. Ba? Wala niya pangayo nga tanang adlaw siya na lang imong atubangon. Kundili sa imong pag-atubang sa adlaw na siya nangayo sa adlaw nga ipapahulay ang imo rag yung buhaton ang pagpaminaw kaniya, pagpamati sa iyahang tingog, pagpamati, pagpakig-istorya kaniya, pagpakigilambigit kaniya, no? Kaya kung ang Dios nagpili kanimo niining kinabuhi aron ka matao sa ato pa, o ikaw may gitagaan o katungod na inon ta makaila kaniya, ikinahanglan gid nato nga atong tagaan o pagtagad ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Kung si Marta nagkapuliki sa mga butang na diin, dili unta angay siya, dili unta niya angay nga tagdon, no? Unta kay siya may midawat ni abi-abi unta siya sa iyang bisita. Apan sukwahi ang naitabo. Si Maria nga wala mo dawat sa bisita mo nanoy ni abi-abi sa Ginoo. Nausay sa atong kinabuhi, atong mabati ang kahawang. Yan naman. Tungod kay kanunay kitang nabisi sa atong mga kalihukan. Nga unta usa raman kabutang ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton. Ang duna kitay panahon sa Ginoo. Kay kung nagaingon siya, unahan ninyo pagpahari o pari una ninyo ang Diyos sa inyong kasing-kasing ug ang iyang pagkamatarong ug ang ubang butang igadugang diya kaninyo. No? Ang kanang maong sa ara di gid na ulabay kawang sa diyang imo kanang gituhuan ug imo kanang yatagan ug pagtagad sa imong kinabuhi. Dili mahimo nga ang Dios dili kana niya inon tagdon kanang iyang saad, no? Iya ginapamatud-an sama ni Maria. Si Maria giduaw niya o si Marta nga nagdua nga nagdawat kaniya. Iyang gibiyaan si Jesus. Sa diin nga dapit nga diin si Maria hinuon may abi-abi kaniya. Ang pag-abi-abi ni Maria kang Jesus, wala gi makakuha niya anang maong desire kaniya. Desire na niya, no? Nga maabi-abi niya si Jesus. Panwa niya dama nga may abot sa punto nga giduaw siya ni Jesus. Kini atong kinabuhi usahay. Kasi ang atong ipalabi, ang atong inunta panginabuhi o ang nagkalain-lain natong mga kalihukan. Apan ang Dios na nagbuhat sa langit o sa yutag, nagbugna sa imong kinabuhi, nagatudlo gayud ka nato sa husto natong buhaton. Busa ko ng atong kinabuhi, nining kinabuhi detalyado sa kamot sa tao, di gid ta mahitagayon. Ikinahanglan gid nato ng atong kinabuhi, ana gid kita niya magbasi. Kay kung atong pasultiyon ang libro sa Panultihon Kapitulo 18,
tanawon sa nato ug mao ba. Okay, 18 bersikulo 10 ang say giingon diha. Kapitulo 18 sa panultihon. Hallelujah. Bersikulo 10 atong tan-awon sa giingon diha. Ang ngalan sa Ginoo sama sa lig-ong turi. Ang kadangpan sa mga matarong aron paglikay sa kadaot. No? Amen. Amen. Sa ato pa, kung siya ang atong lig-on nga turi, kung iyang ngalan mao ang lig-on nga turi, nagkinahanglan pa bataglain nga turi, lain nga ngalan aron mahimong turi sa atong kinabuhi. Dili na gyud, di ba? Kung ang iyang ngalan mao ang lig-on, daw sama sa lig-on nga turi, ato inon kani sama man no kay ang gipanghinungod man ni sa usa ka turi nga lig-on. Pero ang tinuod, ang Ginoo dili ikakumpara unsa siya kalig-on o gamanan sa nga tanan. Amen. Sa diha nga siyang atong gilauman, sa diha nga siya atong gisaligan, sa diha nga siyang atong kanunay gipangandoy sa atong kasing-kasing. Dili gayud kita may gawad sa tanan nga atong pangandoy sa atong kinabuhi. Menuman. Tungod kay ang Dios na nagbuhat sa langit ug sa yuta, buot gid siya nga magkinabuhi kita. Sumala sa iyang mga saan. Dili niya buot ihatag ang atong pagkaon sa atong kaaway. Dili niya ihatag ang atong abot ngadto sa atong mga kaaway sa manlalaglag ug abot. Sa diyang kita nagmatinuhanon kaniya. Sa diyang siya mong ato ang gitagaan ug pagtagad sa atong kinabuhi. Kay kung usara ka butang ang atong gikinahanglan, sumala sa giingon niya diri sa Lucas nga atong gibasa, kapitulo 10 bersikulo 42 na iyang gisulti ngadto ni Marta, may mausab kini ang ato ang inunta buhaton. Mao sa ni atong pangandoy ang usa ka butang nga buot buhaton sa buot ipabuhat sa Ginoo diri kanato nga walay bisan kinsa makalangkap ni inigikan kanato. Amen. Kay ni ana maabot man ginang panalangin sa Dios sa atong kinabuhi ug ato rin yung tinud-on ang Ginoo. Tinud-on nato siya sa pag-alagad, tinud-on nato siya sa pagsimba, ang atong matuod nga relasyon ngadto kaniya nga di nato tagaan og gap. Nga diin naakita sa tunga-tunga kanunay, no? Kanunay natong gitagaan og pagtagad ang laing nga mga butang atong gikalingawan ni ining kinabuhi. Atong gitagaan og pagtagad kuno ang saad sa Ginoo. Kay diya sa iyang saad siya mao mampulong nga nahimo nga inunta tao. Ug diha kay nahimo siyang tao, buot siyang magpuyo taliwala sa iyang mga katawhan. Amen. Manay gigon sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14. Sa ato pa kung gusto niya magpuyo taliwala sa iyang mga katawhan, dili ba di ay sama ni Maria nga naa siya kanunay sa tiilan ni Jesus, no? Maabot kayo ang pabor sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa diyang siyang atoang gitagaan o pagtagad. Amen. Kining mao mensahe mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal natong matigpaminawan, kani mga bag-o pa lamang nawati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Isipon ta nga ato kini. Isipa nga kung naa ka sa dapit nga di nakapamati kanining mga mensahe, ayaw na nga para ni sa imong silingan. Para ni kanimo, kay nagtuo ka sa imong kahimtang wala masayod ang Dios asa kang dapita. Bisag asa mong dapita, bisag kinsa mo niining orasa nga namati nining mao mensahe. Kitang tanan nagpahinungod kini kanato, no?
Nabuot sa Ginoo nga kita mahimong Maria. Dili kita mahisama ni Marta. Buot sa Ginoo nga di kita inunta kung naamang gani kita'y pagsilbi kaniya. Dili usab nato dagon sa pagbagulbol. Kundi ang atong pagsilbi kaniya, mo ni ato ang buhaton maninuod kita sa pagpangalagad kaniya. Dili ang pagpangalagad nato ang atong pagsilbi panahon ra nga naa kita sa kaing ng takaruhay, no? Kundi sa tanang panahon nga bisan sa malisod nga panahon sama karon, nadaghan kayong nagkalisod, no? Sama karong panahon hinunua, dili ang tanan naguol nga naay pandemya. Tansa kasagaran, kining mga pandemya nga niabot sa atong palibot, dili kini aksidente nga ani bala ang katuyuan ang Ginoo. Dili naman. Kung kay siya maong panahon, dili pa na ang tao, dili makamugna sa panahon. Dili niya mahimo ang panahon nga gitakda sa Ginoo sa maabot sa imong kinabuhi. Walay tao makapanagna sa imong kinabuhi kung maunsa ka pagkaugma. Apan ang Dios na sayon unsay dangatan sa usa ka tawo. Ang Dios na sayod kung unsay may tabo kaniya ang mahitabo sa iyang mga katawan. Niini ato makita kung ani aman kining maong gitawag og pandemya. Dili kini aksidente nga miabot kini karon tungod kay ang Dios nga gamanan nasayod unsay dangatan sa iyang mga katawan. Amen. Dili kita makaingon nga ang Ginoo nagpadala niini aron usa-unsang iyang katuyuan ang pagdaot sa iyang mga katawhan. Hinunua, yatagan niya kita o panahon aron kitang tanan makaduol kaniya. Amen. Ang makaduol kaniyang may sama kita ni Maria. Ang makaduol kita kaniya na magpamati sa iyang mga pulong. Kaysa'y kitang tanan na busy na lang sa atong pangadlaw-adlaw nga kalihukan. Wala na kita'y pagtagad kaniya. Bisang pamanggani, wala na'y katagbawan ang mga katawan sa Dios ni ining tungura. Amen. Praise God. Mao ka na nga mga kaigsuunan ang akong pananaw ni ining maong panahona. Dili kini aron pagdaot sa iyang mga katawan, kundi ang paghatod kanatong tanan diya sa iyang tiilan aron kita dunay matuod nga panaghiusa kaniya. Amen. Praise God. Ang panaghiusa nga daw sama ni Maria nga naa siya sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios nga mao siya may anis kalibutan aron maghatag kanato sa kinabuhi. Kinabuhi nga madagayaon. Amen. Unsaon nato pagdawat sa kinabuhi nga madagayaon kung ang atong pagtagad kaniya panahon lamang sa atong panginahanglan. Apan sa panahon nga nakita sa karuhay, wala nato siya tagda. No? Amen. Praise God. Kung naamang gani siya, muduaw manggani siya kanato, pinaagi sa atong inunta. Bisyon nga yang yatag diri kanato, o pakita siya kanato, mga bisyon di nato tagdon. Nga naman, wate masayon, nga siya di ay. Kaysama nila sa atong mga katigulangan sa unang panahon. Wala man siya anis, wala man siya nagpakita nila, apan ang kamaturan nagpabilin, na diya sa iyang pagpakigistorya kanila, nakita gayon nila ang himaya sa Dios. Amen. Mausang kini kita karon. Sa atong kinabuhi, may mong anaa si Jesus, nanuktok sa imong pultahan. Nanuktok siya sa imong kasing-kasing, kay buot siya mosulod sa imong panimalay. Sama sa iyang pasulod sa panimalay ni Marta, ug si Maria mao'y naghatag kaniya og pagtagad. Si Marta nga nagkabisi tungod sa pagpangandam, mo'y nagreklamo ngadto kang Hesus. Diya sa imong pagpangandam, alang sa Ginoo, ikinahanglan nimo ang matuod nga pagpangandam. Dili ang matuod nga pagpangandam, pinaagi sa imong pagbagulbol. Kay dili man ka makaduol sa Ginoo nga naa ka sa imong pagbagulbol. Ang imong pagkabagulbulan, dili na kalimutan sa Ginoo. Sa kining mawin sa iya, nagkat-on ka nato, nga doon na kita'y limpyo nga una-una,
limpyo nga kasing-kasing. Kay kung naa kita sa pagbagutbot, ang Ginoo di gid mahimuot niya na. Usay nga atong kinabuhi napuno kita sa mga butang nga dili nato ang ngayon huktan. Apan tungod sa atong mga ingnon ta kaugalingon nga prinsipyo mao nang ato nang gihuptan. Apan kung atong ihatag kang Hesus ang mao ug atong tagag pagtagad ang prinsipyo sa Ginoo, wala gid sila ang gihatag kanato. Kundi diya sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 33 nga nagaingon siya, unaha una ninyo pagpahari. Paharia una ninyo. No? Di kay kaning ninyo apil na tadiyang tanan. No? Kami diri nga nagsultis ka matuuran, dili kami exempted. Kay kining maong pulong sa Dios alang kini sa tanan nga nagatkaton sa iyang mga pulong. Sama ni Marta o ni Maria nga naa sa iyang tiilan, namati sa iyang pamulong, namati sa iyang pagpanudlo. Mausab kini kita nining panahon na unsa kabutang ang iyang giingon diri kanato. Diri sa libro sa Mateo Kapitulo 6 versikulo 33, apan labaw sa tanan matud pa niya, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang butang ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Sa tupa unsa man di ay kinungdan naa man tay gigukod adlaw-adlaw sa atong pagkinabuhi. Tungod kana sama ni Marta, no? Wa siya mahimutang sa diyang ana-ana si Jesus sa iyang sa iyang panimalay, wa siya nahimutang. Hinunuan siyang nagkapuliti sa pagpangandam. Pagpangandam alang sa unsa man sa panginahanglan o ang iyang pagkaon kadiin do na siya bisitang yuna-una. Sa atong kinabuhi adlaw-adlaw naa si Kristo sa ato ang pultahan. Apan sa atong pagpaminaw ba sa iyang tingog, ato ba siyang ipasulod sa atong panimalay? Kasagaran kanato ato siyang ipasulod sa atong kasing-kasing. Apan ang atong pagdawat kaniya diya sa atong kasing-kasing, yatagan nato siyang pagtagad ug katunga nga panahon nato ang katunga iyaning kalibutan. Apan ang Diyos wala siya nangayo kanato katunga sa panahon, kundi ang atong panahon nga diin. Sa panahon nga naa kita sa pagpamalandong kaniya, sa panahon nga naa siya sa atong kinabuhi, ikinanglan gayon nato unahon siya sa atong kinabuhi. Sa tanan natong kaliyukan, di man nato matuman ang tibok usa ka adlaw nga siya rang ato ang paminaw sa atong pakigistorya kaniya. Kaya dili man ang tanang panahon ato kining maludhan, no? Pero ang kamatuoran nagpabilin nga diya sa tanan atong gimbuhaton siya gayud ang atong unahon. Amen. Kaya ang pag-una sa atong pag-alagad kaniya, ang atong pag-una sa pagpahari kaniya diya sa atong mga kasing-kasing, mauman ang iyang gusto nga atong buhaton. Busa niini mga kaigsuonan, mga kaigalaan, mga minahal nato mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati nga atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kining pag-awhag niya kang Marta nga diin nagaingon siya ang ustari gid kuno kabutang ang ikinahanglan unta nga buhaton ni Marta. Apan tungod sa iyang kabisi, wala niya matagaig pagtagad ang iyang bisita. Karon nining orasa sa imong naimutangan, namisita kanimo ang Ginoo. Naa kanimo karon namisita kay ang duha o tutulo nagisgot siya ngalan niya siya sa atong kaniwala. Kung niya siya sa atong kaniwala, oras na paminawa ang tingog ni Jesus diya sa imong kasing-kasing. Ay matud pa niya diya sa Gipadayan Kapitulo 3 versikulo 20. Nagtuktok ako sa pultahan. Nagtuktok kuno siya sa pultahan. Nagtindog siya sa pultahan. Nagtindog siya karon sa imong naimutangan. Kung nagtuktok siya, ug kung makadungog ka sa iyang tingog, ug imo siyang ablihan sa imong pultahan, ablihan nimo ang imong kasing-kasing ug pasudlo nimo siya, buot siya mosulod kanimo. Puyo siya uban kanimo, mukaon siya uban kanimo, makigsaw siya uban kanimo.
Amin. Unsa man ang iyang gusto pakigsaluhan kanimo. Sa tanang gawi nimo saluhan ka sa Ginoo kung siya ang imong unahon. Sa tanan nimong mga kalihukan, ubanan ka niya kung siya ang imong unahon. Padayuno nimo siya sa imong kinabuhi, padayuno nimo siya sa imong panimalainan, ubanan ka niya adlaw gabi ing tanan. Maunsa man ka nang dapita nga diin ikaw gipainutang sa Dios nining orasa. Anaa ka sa imong hotel, anaa ka sa imong balay, imong panimalay, anaa ka sa imong bulaton, anaa ka sa imong nagkalain-lain nga kahimtang karon. Ang Dios buot nga makikimamat kanimo. Amin. Buot ka ba nga makigmusulod sa uban kanimo? Buot ka ba nga musulod siya sa imong panimalay? Ang imo ra gyung pagpasulod kaniya sa imong kasing-kasing. Ang imong pag-imbitar sama ni Marta, apan dili siya buot nga may sama ang atong pagtagad kaniya ni Marta. Nainay siya nga to ang inunta paminahon, nagkapuliki na noon siya. O pag inunta pangandam kung sa iyang idalit kang Hesus. Amin. Si Hesus nga miani sa kalibutan dili buot nga atong ingnon siyang ato siyang giingnan, ato siyang ilimod, ato siyang kalimtan. Kundi miani siya sa kalibutan aron sa tibuok natong kinabuhi, siyang ato ang tagdon. Kay Amin. walay lain natong lig-on nga sukaranan nga samad sa atong giingon diri sa atong sa Biblia nga atong gibasa sa Panultiyon Kapitulo 18 versikulo 10 nga matud pa niya diya ang ngalan sa Ginoo sama sa lig-ong turi nga kadangpan sa mga matarong aron paglikay sa kadao. Amin. Una ka sa imong kahimtang, wa ka magpakasabot, muduol ka kaniya, kay siya muduol usab kanimo. Dili siya buot nga may layo ka kaniya. Tungod kay mao ka na iyang tuyo sa imong kinabuhi, ang muduol ka kaniya ug muduol pud siya nimo. Amen. Manaygingon diya sa libro sa atong basahon ang ato ang libro sa James sa Santiago Kapitulo 4. Kung siya gingon diya sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 8. Atong tan-aw kung siya gingon diya sa atong Biblia. Matud pa niya diya versikulo 8. Duol kamo sa Dios o muduol siya kaninyo. Pag ginulsol kamo, mga makasasala, hindoy ang iyong kasing-kasing mga pagkaayon ingnon. No? Nana nato si Kristo, apan ang atong kinabuhi, wala magsubay sa iyang kabubuton. Buot sa Dios sama ni Maria, nga diin siya naglingkod sa tiilan sa Ginoo, namati siya sa iyang isulti. Mingon ang kasagaran, dili na ba di takahimo sa atong bulaton matag adlaw, wala ka didi sa Ginoo. Ang trabaho, wala ka didi sa unsang imong mga kalihukan nga inunta magbase sa imong para sa imong panginahanglan. Pero ang atong panahon na naagitay panahon kaniya. Nadastantanan natong mga bulaton siya gaydang atong unahon. Ikinahanglan gid nato kanang parion ang Ginoo sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga kinabuhi kay humani ana. Ang iyang saad, ang tanang butang igadugang niya kanato, buhaton gid na niya. Dili may kabo nga ang pulong sa Ginoo mo ingon ta mo abot sa imong kinabuhi nga kawang. Kundi siya nga nangita sa nangawala, siya sad ang pamatuod niya ana sa imong kinabuhi. Busa nining tumura kundi kanimo nag-uumapaw ang imong kasing-kasing o nagbukal ang imong kasing-kasing sa pagdawat kaniya, pag-ila kaniya o sa imong kahimtang wala kay laing kadangpan, wala kay laing ingon tama sangpit ta siya kay siya karon namati sa matag usa kanato. Kanyang buti pasabot sa atong kinabuhi nga diya sa imong kahimtang maluwas ka kung imong ipahayag na si Jesus o ang imong Ginoo o magatuo ka na siya mong nabanhaw ikan sa mga patay. Amen. Ang imong pagdawat, ang imong pag-ila nga diya sa tanan imong kahuyangon, imo kanang isurinder ngadto kaniya sama ni Marta. Nagitambagan siya ni Jesus, no?
Usa lamang kuno kabutang ang gikinahanglan ang gikinahanglan ni Maria, ang pinakamaayo nga butang mao kadto ang iyang gikaymutan ni Maria. Ang gikaymutan sa Ginoo sa matag usa kanato nga aduna kitay matuod nga relasyon ngadto kaniya. Ngadto matuod nga pagpakigilambigit kaniya sa espiritu sa kamatuoran. Ngadto ng pagabuhaton nining orasa sa imong pag-ila nga sa imong Ginoo manluluwas, pasudlo nato siya sa atong mga kasing-kasing, iya gid kang ubanan sa tibuok nimong kinabuhi. Kadiin kung ang imong pagkinabuhi wala masubay sa iyang kabubuton, tudluan kaniya, giyahan kaniya, tambagan kaniya, kay siya ang Dios nga nasayod sa imong kinabuhi. Siya may tumuran sa imong ininhawa, siyang tumuran sa tanan nga naa kanimo. Wala siya mag-ingo, wala kanang tanang butang nga naa sa imong kinabuhi karon kung wala siya, wala usab ka. Kung sa nagingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan, ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Praise God. Mag-ampo kita, buot ka maluwas, buot ka makabato niya ng relasyon nimo sama ni Maria ngadto kang Hesus, mag-ampo kita. Salamat sa Ginoo, salamat po Dios Amahan. Sabat sa atong pag-ampo, nimo akini nga imong personal nga pag-ampo ngadto sa Dios. Amen. Hallelujah. Sa ngalan sa iyang bugtong anak among Ginoong Hesus. Amahan nga naka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak among Ginoong Hesus, ani midula ko kanimo o Dios. Amen. Nga usa ka makasasala. Yes, Lord. Ginoong Hesus, pasaylo ako sa tanan kong mga sala na nahimo batok kanimo sa pulong, sa buhat, ug sa una-una. Ginoong Hesus, karon dayon giablian kong akong kasing-kasing ug sumulod ka kanako. Nagatuwa ako nga ikaw mo akong Ginoo, nga akong manluluwas. Nagtuwa ko nga ikaw mang nabanhaw gikan sa mga patay. Sukan dining adlaw Ginoong Hesus, maghari ka diri kanako. Amen. Ikaw na ang maghari sa akong kinabuhi. Yes, Lord. Ug salamat sa imong dugo nga giula ngadto sa krus sa Kalbaryo nga mo'y naghugas sa tanang kong pagkadaotan. Gikan sa akong pagkaymugso sa sabakan sa akong inahan. Yes, Lord. Hangtod nining panahon na Ginoong Hesus. Ug salamat nga imo na akong gipasaylo. Salamat ikaw nagatubag sa akong mga pag-ampo. Salamat Ginoong Hesus sa imong mga pulong. Nga diin nagaingong ka usa ra gid ka butang ang among gikinahanglan. Yes, Lord. Salamat Ginoong Hesus, tudloy ako ni anang mao usa ka butang. Nga ikaw ang akong unahon ug ang akong pariun sa akong kinabuhi. Amen. Tabangi ako Dios nga diya sa akong pagkinabuhi pag-alagad kanimo sa tibuok kong kasing-kasing, sa tibuok kong kalag, huna-huna ug kusog. Amen. Ug giyahi ako sa pagsimba kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Amen. Praise God. Salamat Ginoong Hesus. Ug isulat ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Amen. Ug kining tanan gipangayo ko gipasalamatan sa ngalan ni Hesus tungod og alang sa kaymayaan sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. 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 Praise God. Ug kay nadawat na nimo si Hesus nga imong Ginoo manluluwas. Ang Biblia nagaingon sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Ang tanan, no? Nadawat na nimo karong orasa si Hesus nga imong Ginoo manluluwas, nahimo ka ng anak sa Dios. Mutod pa niya diri. Pankadtong midawat o misalig kaniya, yatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Amen. Ug kung kay nahimo naman kita mga anak sa Dios, gikan sa nangingapin niyang grasya kitang tanan, yatagan niya sa katungod sa walay puas ng mga panalangin. Amen. Praise the Lord. Praise God. So imo na ka nang maklaim ang mga saad sa Ginoo. E diya sa imong pag-claim ni ana, ang imong ragyong pagpaabot na siya magimulihok sa imong kinabuhi. Amen.
Kay walay laing Dios sama kaniya. Nga diin atong kasaligan ug atong katugyanan sa tanan nga naa kanato. Kay diha kaniya nagpahipi ang atong kinabuhi. So welcome to the family of God. Amen. Nalaygon ang Diyos walay katapusan. O kung aduna ka mo'y mga panahon, pwede ka mo padayon sa pagpamati sa ato ang live broadcast sa radio kada Domingo sa matag alas 8 sa buntag sa Pilipinas o hangtod sa alas 9 sa buntag adlaw nga Domingo. Inyo nang madungog sa unang dial sa inyong radio sa DYRD Cebu 5:40 540. sa inyong mga daya. Okay, sa inyong mga dial. Salamat sa Ginoo, no? So inyo na madungog matag adlaw nga Domingo. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon ang Dios walay katapusan ug gado na sa kitay. Ganahan mo maapil sa mga Bible study do na kitay everyday Bible sharing sa matag alas 7 sa gabi sa Pilipinas o sa nagkalain-lain nga dapit sa tas kalibutan kay natay mga taga Germany, taga Japan nga namati ni ana, no? O pwede ka mo mutan-aw sa Facebook live, no? Pwede ka mo mangutan na diha sa everyday Bible sharing. Pwede na ninyong mo inquire ka mo diha unsang odrasa kay nata sa Zoom, no? Pwede mo makasulod sa Zoom kay mo karga man na og 300 ka mga tao. Anyway, ang Ginoo magauban ka natong tanan ug hangtod sa sunod malipayon usab kami mo abay-abi kaninyo sa sunod nga gayon. Ug nini akong ihatag sa akong kapartner aron pagtapos sa ngalan ni Jesus wa ang tanang dungog himaya kadaugan pasalamat atong ihatag sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Kristo. Amen. Amen. Ug amen. Ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsunan, natapos na sa mga atong panahon, dinining atong tulumanon ang Amen. kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kami mga kadaugan o mga pangutana o mahimo ka ninyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address Beatrice _C91@yahoo.com o sa messenger pangitaan lang ang Beatrice ka natin. Mga kaigsunan, mga kagalaan, mga minahal natong katawan sa Diyos, mga suki natong paminawan, kini ang inyong ubos na alagad, Roger Kanapi, uban sa kong kapikas biti Kanapi, malipayong manamilit na sa kaninyo, ang grasya, ang kalinaw sa Diyos, maana kaninyo. Amen. Praise the Kung Lord. kaniya nga may gahom sa pagpuhong kaninyo, aron kamo dili mapukan o makatugyan kaninyo nga putli o malipayon, ngadto sa bugtong Diyos na atong manluwas, inaagi kang sa Kristo atong Ginoo, ang kalandong gahom o autoridad, sukat ka kaniadto karon o hangtod sa kahapon. Amen. Ug amen. Ug amen. Hallelujah. Busa hangtod sa sunod. We love you all and God bless us all. Amen. Hallelujah. Daghang salamat mga kaigsunan sa inyong pagpaminaw Amen. ug ang kalinaw sa atong Ginoong Jesucristo maana ka ninyo. Amen. Praise God. So bye-bye. Hangtod sa sunod.